Mga igsuon, sa panahon sa atong Ginoo, ilado ang mga tax collectors nga mga notorious nga makasasala. Kay grabe sila kakurakot. So just imagine, kung kining mga trabahante kurakot ng daan, how much more kung ikaw ang chief tax collector? Ug mauna si Sakeo. Diri sa Ebanghelyo, miadto ang Ginoo sa ilang lugar. Ug kini si Sakeo gusto intawon makakita sa Ginoo. Pero kay mubo siyang tao, mautong mikatkat na lang siyang kahoy. Ug didto nakita niya ang Ginoo. Dirita matandog. Kay siguro sa iyang kasing-kasing niingon siya, kabalo ko, dili ko tagdon sa Ginoo kay nakaila na siya nako nga ako usa ka makasasala. Kabalo ko, walay mo pansin namo, suko sila namo tungod kay kami makasasala. Pero okay lang, sige lang. Ang importante nga makita lang nako ang Ginoo, okay na kaayo ko. Sus karon, nihunong man ang Ginoo sa iyang tungod ug mihangad, Sakeo, kanaog kay mga unta sa inyo. Didto mga igsuon, 100% na usab si Sakeo. Wala siya ingna unsay buhaton, siya mismo ang mi-volunteer. Ihatag nako, Lord, ang katunga sa akong properties ngadto sa mga pobre. Nabag-o. Ug diha ta mamalandong karon mga igsuon. God does not only pass by, He also changes us. Ang Ginoo dili lang na mulabay sa atong kinabuhi, muhunong na ug mubag-o nato. Now, kabalo ko makarelate mo. Muhatag kog mga situations. Sige, duha. Number 1. Kinsa ninyo diha ang sa una gipakaubos? Ug tungod sa ilang pagpaubos nimo, na-motivate ka nga mahimo kang strong. Dili ka mobalos ha? Dili mobalos. Kundi tungod sa ilang pagpaubos, nahimo kang strong nga mupadayon sa kinabuhi mo eskwela. Ug karon nahuman ka na, successful ka na. Kinsa diha ang makarelate ana? Ikaduha, kinsa ninyo diha ang gabinuang sa una og eskwela? Aniat naay mga tawo nga kontrabida, nga sigig badlong nato, nga sayop atong gibuhat. Day naglagot ta, mga samukan. Pero tungod ato, niingon ka, bantay lag mahuman ko. Suskin human man kagkalit, na successful man ka. Karon na-realize nimo dili na ka mubalos, kung dili nagpasalamat na kas Ginoo nga pinaagi aning mga kontrabida sa kinabuhi. Nahimo kang strong ug karon ikaw nagtinarong. So mga igsuon, kining mga kontrabida sa imong kinabuhi karon, ayaw sila palita. Kay ma-stress ra ka. Ikaw mo'y unang mamatay. Okay? Ayaw ka stress. Kundili, take these people positively. Ug ingna ang Ginoo sa imong prayer, Lord, lig-una akong pagtuo aron makita nako ning mga kontrabida sa akong kinabuhi nga mga instrumento di ay nimo aron ako ma-strong ug magtinarong. Okay? So dili lang di ay itong mga positive people, mga nagpangga nato, nagmahal nato, ang mga instrumento sa Dios aron mabag-o ta. Apil di ay itong mga kontrabida, mga instrumento po di ay sila sa Dios aron mabag-o pud ta. Di ba? So mga igsuon, ikaw, what is your story? Strong ug karon nagtinarong. What is your story?